Lami nga fried chicken og tinulang manok na putaron mga agaw mo ni atong birahan ron. Oh, mga agaw, napunta atong lutonon mga agaw kaning pritong manok ba, fried chicken ba, fried chicken. Nipalit ra ko sa merkado mga agaw og usa ka kilo, dayon ako rang gitunga ang katunga gihimong fried chicken, dayon ang katunga pod ato himo og tinola para daghan tang masud-an ba, napatay sabaw nga mahigop. Budget ata kanunay mga agaw kay krisis kayo ron nga panahon. Importante ang kwarta, dali kayong mahurot, lisod pong pangitaon, mao lagi. Sige ra man kog yaw diri mga agaw, nalimot man dai kog bali sa ato ang fried chicken. Ni aksyon naman na siya kapaig mga agaw pero okay ra, luto na ako na siyang giyaon ato na ron kaonon pero baling lamia. Paborito mo guning pritong manok sa mga bata mga agaw, hasta po gani tang mga dagko paborito magupod ni nato gani pod. Syempre oy paborito oy anak man na lami man na ako na din ni siyang giyaon mga agaw kay naa pa man ko laing isunod ani kay duha ka batch man ni bali 8 ra ni siya kahiwa mga agaw. Kinahanglan ron panahon agaw wise tagaw wise wais bantay ka. Simple ra gud nga nutuan agaw kay ga-budget ba ata basta makakaon na lang og lami ang pamilya okay na. Di man po ni siya angay natong adlaw-adlawon og kaon mga agaw kay naman tay puruhan nga magkasakit pa ta, sakit pas bulsa ana ba ana good daw katong mga hilig og mga prito nga pagkaon diha no, hinay-hinay na mog adjust no. Dili ra bagyod lalim ning kolesterol na. Tulo na to daan ang atong gibati ron kaysa og pag-abot sa panahon magmahay ta lisod na. Ready na daydaan ning ako ang tinula mga agaw kay ganiha ani ako man siyang gilapwaan daan mo nang karon diretso na lang siya butangag tanlad dayon timplahag magic lami o kayon tikapon kung humok na ba humok na ganihara na gitak-ang syempre ana gud butangag sibuyas ug ahos atong isabulak okay na o kayon gamay hapit na gamay na lang kulang makakaon na ta atong tilawan kung lami na kung malami na ready na okay na kayo ngaon na ta ninyo diha mga agaw pare sa ning tinulang manok ug kining fried chicken ang gipare sa nako ani mais gyud nga kanon kay ang mais nga kanon the best yun na siya para nako depende sa uban kung ganahan ba silang mga ragoy mais nga kanon. Pahilig-hilig ra man gunang tao agaw pero ako gaw ako'y pili gaw kaon mo gani kog binuyok gaw nakaila mog binuyok gaw katubang bugas nga mais gigaling sa bato muna siya binuyok pero muna lami kaon magani tagbalot gaw nga kanang balahibo na as gawas ag kana pa ba hinuong binuyok og mais nga kanon. Bitaw mga agaw tungod sa atong kapobrehon dili gyud ta mamilig pagkaon karon ang importante lang nga kanatong gikaon ay mga sustansya ba para mutaas ang atong edad, mutaas ang atong kinabuhi ug natay lig-on nga panglawas. Puhunan man gud nato ang atong panglawas mga agaw kay kung magsakit ta di man ta kalihok sa mutag natay pamilya unsa na lang kay kaunon kung magluya. Taas-taas naman ay kog na istorya mga agaw ug diri na lang ni kutob mga agaw kay murag busog naman ko. Daghan kayong salamat sa inyong pagtanaw ha. Ilabi na sa akong mga solid followers, mga non-followers, mga silent viewers. Shout out ninyong tanan mga agaw. Hinaot ko nga naa kamo sa kalig-on og kamaya karong adlaw. Dagang salamat.